Kanya, ara. Kung sa umay na pakiway tao dito kita pa'y makauna atong paksit atong kubal ba. Ikaw no, paaboto na to si Cesar, kay may nang mga unta, magdungan tang tulo. Ano unsa mo dungan tulong dako itong kaon may nang maguna-una ta. Nadiri ka mauo. Ma'am, kaya ka to si Sari mo, to ato, pambala mo, to na ako na to, kay baga-baga mo itong naon. Ako mao. Bahala na lang uy basta makapaksit kung kubal. Nagginawit, abot si Sari, magdungan ta. Ang wala. Dali ba dugaya sa nimo ba yoy? Ay, mo, Sar, uy. Grabe dito nito bay wa pay tao bay kita pa'y makauna kuno bay. Hindi, wow. Ganihar mo nagawa ako day. Ana, ganihar ko sige kapura ri. May gani. Dapat magdungan, sita. Mo na ganahan ako yung mga barkada kay wato dito ni ba. Ang naging. Bibi ano na bibi na. Unya, sa. Kami yun na. Kaya sa sila. Yung kinason. Dali ba dali. Kini kay timing kayo. Tuwa pa din tao. Tapos din ako. Sana all. Ano na? Pamuli una. Ikaw una nga to, Sar. Una. Ako bito. Ako ba di mo Sige, una. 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 Sige, una. Oh. Bay. Bugawa bay pa wa bay kay gutom ko bay. Shu. Kami araw pagkita kumbal. Dakuha po na nagatang bay hoy. Naon saon naman nila man atak ta mo, go ta mo, balik ta agi. Ako bahalag mapas mo ko di yung ko. Kamu lagi una kau. Kamu una na. Ikali. Ang lechon. Ang lechon Ani ipagawas. pa. Ikali. Una. Diko. Ikali. Ako balay kanon ana eno ang nagatang nya. Di pa ko kakaon. Lami ta kay kubal oh. Lami as kubal gid lagi. Ma'am ngano man tao mo pakaon mo ipro gibutangan mo sa inyo na perting dakuha. Klaro ni si Insay mangin-invite ay lagi? gorjahan man diha Oh, no. ni gingon nga. Dili din na ipakaon, di ko ipakaon pa na. Dili na alihan di ako ganang perti pagka nakuha ko rin. Bugawa Shu. Uy di mamuli. Shu. Patay. Pa loya lang na nagsuna to diha tukbo na tagkalit. Shu. Ikali adto eh. Iki Bahalag mapas mo ko basta di ko mapakan na dakuha ng shu. sao man ni oy. Ikaw lang adto ko. Ay, ayaw ikaw ko rin yung kito. Dili Ikaw may hangol kay pakan. Kaya nga biadyo din sao man ni. Kagungkuma. Balik lang ta, oy. Kubal, oh. Balik lang ta. Nya lang ta mo ko ano eh nagkanang Balik lang ta, oy. mga ona ba. Say! Balik lang me! Mga nang balag, binili mo sa bukog. Kau na! Ayaw ito. Ayaw lagi. Pili ko. Taas ng siguro to. Sakto to. Pila kami mo 2 minutes sa kape. Taas-taas to dog. Oh, to gyud pero lang tong kanina. Okay ra na.